unwelcome ang mga katawhan. Kung atong sundon ang mga pamalaod sa Allah subhanahu wa ta'ala, din si kinsa ang mga tao nga ilang gibabagan ang mga katawhan nga nagaagni, nagatuktok sa mga portahan sa kabalayan aron matuntun nila, makita nila, madumduman nila ang portahan sa masjid. Apan kini sukwahi kani kaayo kay himbis na ilang suportahan kini mga tao nga naghago, nagantos, naningkamot nga ang kadaghanan sa mga katawhan, mamusliman o makristyano, madumduman nila ang portahan sa masjid. Apan ang ilang gidosmo, ilang gibungkag mao ang mga tao nga diin naghago, nagantos, nagsikripisyo sa pag-agni sa katawhan aron mailhan nila ang maong pinulungan nga tawhid. So atong inumduman mga kaigsunan sa pagtulunan sa Islam, sumala sa akong gikaingon, kini pahinumdum sa akong kagalingon ug diha usab kaninyo nga mga baguhan. Kay labi na ang uban adunay mga cellphone, kay basig ma-encourage kamo nini mga tao nga mga witwitan, walay lain nga giatupag ang mga dawat tablig nga diin wala man kini manghayo kanila og pagkaon. Isan ako diha nga gipaningkamutan nga ibagsak hangtod sa social media. Gidaot ako nga dili ako makakaon kung dili ako pakanon sa mga balik Islam sa pandanon. Wala auzubillah min syarri dzalik. Kamo na ang saksi niya na. Kung nagapangayo ba ako sa inyong pagkaon, gutom na ako gutomon ang akong pamilya. Ingon nga kadesperado kining mga tao nga nagngangalan nga mga salapiya nga mga witwitan. So ngano kini atong gihusay, gisaysay nga matud pa sa Allah subhanahu wa ta'ala, wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah. Si kinsa bay tumang kadautan o labaw nga dautan, labaw nga malinapason kay niyadto mga tao nga ilang babagan ang mga tao nga musulod sa masjid. So kinsay pinakadautan niyadto mga tao nga nag-agni sa mga katao nga musulod sa masjid, apan sila ilang babagan ang mga katawhan nga musulod sa masjid. So kinsay pinakadautan? Ang tubag sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang pinakadutan kato mga tao nga ilang ipaningkamutan nga gudumon kini mga tao nga walay laing gibuhat kundi agnihon ang mga tao nga makasulod sa masjid. Ingon ani kadesperado kini mga tao nga gitawag na kong mga witwitan, mga salapiya, nga mga witwitan, mga salapiya, nag-angkon nga na sila sa matuod nga dalan. Apan ang mga binuhatan layo kaayo sa Islam. Wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah ayyadkhuluha. Wala ba ninyo mahibali nga kining mga tao nga nagababag sa mga tao nga nagaagni sa katawhan aron aron matuntun, aron madumduman ang portahan sa masjid. Sila ang angay dili mosulod sa masjid. Sila ang angay dili pasudlon sa masjid. Kini mga tao nga walay laing gipaningkamutan gawas sa pagbabag nini mga da'wa tabligh nga diin walay laing gibuhat gawas sa pag-agni sa katawhan aron mahiduon sa Allah subhanahu
magabuhat dili kami nga mga tablig nga walay kabag kaagad. Angay sila ini mga magabuhat dini. Dili kita nga mga tablig nga bag-ulang kita nagatuon sa Islam. Apan sa paningkamot nga masabtan sa katawhan ang Islam, bisag kulang pa kini sa kulang pa sa kahibalo ang mga da'wa tablig na ningkamot kini sa